Tipaka sa kagahapon, tingog sa kaugmaon. Sa matag kumpas sa akong kamot, adunay istoryang buot bulan gikan sa kasing-kasing nga gahuon. Dili lang kini basta tingog o yano nga pagito, kini ang dugo sa akong kagahapon nga sa ugat nagatag. Sa akong pinulong ang akong Bisaya, dili lang kini estilo, kini ang akong himaya. Apan paminawa sa liyo sa akong tingog, madungog ba nimo ang kagis? Ang kaisog sa akong mga kagigulangan, nga wala mitingis, sama sa mga manubo, garbo kitang nagbaro. Kayang atong pulong, maoy naghatag, kanato o kusog. Kuyugan ta kamo, ubanan ta kamo sa pagpahinumdom. Nga ang atong kultura, dili angay mulubong sa kalimot o kahuot sa dago. Ingon nila, karaan na, dili na nauso, apan kinsa man kita, kung wala ang atong kabilin nga tunuod o lunsang duso. Sa mataguman, ang mga epekto sa atong karaan, atong makitaan ang dalan padulong sa kamatuoran. Mahisama kita sa langgam nga naputlan og pako, sa hangin nagkakalag-halag. Busa, ayaw ikaulaw ang imong kagikan. Isinggit ang imong tinuod nga ngalan, kaysa matok, litok sa atong inahang pinulungan, gibuhi nato ang atong kalag sa atong yutang na tawhan. Kita ang tigupot sa sulod, ang magbalantay sa kagis, atong ampingan ang atong literatura, ang atong garbo hangtod sa katapusan. Ako si Jo Marcosal, daghang salamat.